Ikanapulog siyam nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Agosto 9, 2020. Ang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot si Elias sa usa ka langob ug mipuyo siya didto, ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw og barog sa tumoy sa bukid atubangan sa Ginoo. Unya, miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran, ug nangatipak ang mga bato, apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog, apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang nawong sa iyang bisti ug migawas siya ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, patan-awa kami sa imong kaayo ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayod ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mutigib gikan sa yuta, ug ang katarong mudung-aw gikan sa langit. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pagaagian. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo, ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo maoy akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isigkahudeo nga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya. Og nagahimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nagadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tawo si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabii na, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungora, ang sakayan didto na sa lawod. Gikuso-kuso sa mga balod. Kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, niingon sila, ug naniagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok, ako kini." Unya si Pedro miingon, "Ginoo, kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo." "Dali ngari," mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. "Ginoo, luwasa ako," misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, "Pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man?" Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, "Ikaw gayod ang Anak sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.